الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل فيما قص على عباده عبرة لأولي الألباب، وحرم عليهم أسباب الذنوب والعقاب، أبان السبيل وأقام الدليل ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي على بينة وإن الله لسريع الحساب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangori penuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayin yang bergantano sa makam petagugudan, ito fikir ketanurun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami pantag sa giyang kaiya isa piyayag o Quran gusto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyak kadili-dili kadua iya kadustaan. Tanto wa iya mapenedadusa lagi ubadi may indang ka o sabagi na batan pagkailay sa mga tao adisiding gulawla na ayamataan na so Allah Subhanahu wa Ta'ala na ayakatiruyan na tinawattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kalakan niyo atig Allah Subhanahu wa Ta'ala so fitna. Kalakan niyo so mga galabak kesababan sararang itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesababan sa siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamataan aso kapupakatana urarang itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, so kapupaka tanagi ang kutuwa siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala na palayan pagkasugatagi ang kutuwa mga tao kada dalaman sa giyang kutuwa maksiyat mga uri po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayan niya pag-usayin tanong na may pantag sa giyang kai di kapananayan o sabagi kung mga dato san kung mga bae. Why? Udi inagyang kutuwa di kapananayan ni o sabagi kung mga bae san kung mga dato. Giyang kutuwa tigtan wa so kasabutatan ron pipian na giyang kutuwa mga dato adi imbabakbakla. Agugiyang kutuwa sabagi kung mga bae adi tutumbu-tumbu na bagantan mo isa usayan kung ano yung sa kitab kung sayo no sabagi kung mga ulama na ayamala na suki ano yun sa Quran na sa hadith ka antano katukawi o anto na uno ni kadidili kadua giyang kaiya lagi da iya suwaswai. Why? Paganayron na kanalang tanong was Allah Subhanahu wa Ta'ala na ayakya pangad niyan na dua-dua susun inad niyan kumana susirong kumano siya na dua-dua susun kaya pangad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bebay agumama. Okay. Bebay agumama. Dai katalo. Dai katalo wa inad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala abama kaliyo sa giyang kuto bebay agumama. Na aya pa kay sir antum na kibututan sa giyang kaiyaw pa man na mga bakla. Mga mama mga bakla agugiyang kaya mga bubay mga tumboy. So mga ulama sa fiqh na uway dun kaad na mialo yagiyang kuto apamana adna mga kaad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala o din anay dad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang manusia sutigtan wa sirungan after na sirungan na ay malagna adn akasangkapan niya nakamamamain na adem penakasangkapan niyan ato na iniba nakabububay o ay malagna madubuy sanguran adna sanguran niya na mama na adna sanguran niya na bubay
Na gyuti kagya ka manuto na isanan a ino sa yung mga ulama. Agyang kanan at tigiran lagi danan a inad no Allah subhanahu wa ta'ala na mampuno pa man na dua. Ikagya ka manuto na kasangkapan ka adna kasangkapan niya nakamamamay na adna kasangkapan niya nakagububay na kailangan na maylay piya-piya o andes kanyan miraramig na sa kararami ganon na siis kanyan kita pisagyan ko to kararami ganon. Ay mana ini na din inad no Allah badi mama udi na bubay. Why? Sagyan ko to pamanakyaw sa etanol. Na andin ni katan kadumanusia sa bubay sa kanyan mamas kanyan na piyakapanan gila o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubanian anto na iniba na pananayani sudinian lagi ay man lagi na pamakasa ka na miyatang kada mamaka na diding kapakayubang ka pananayani sa mga bubay sumambuso miyatang kada bubay na diding kapakayuban niyang pananayani sa kanya kamanutong na mga mama giyanan ipiyak ipananggilaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigian la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa pimurkaan wallah at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga mama adi mananayang sa mga bubay pimurkaan wallah ini sinta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang ko to mga mama adi mananayan sa mga bubay wal mutashabbihatu minan nisa'i birrijal nagupimurkaan mambuti o Rasulullah so mga bubay adi mananayan sa mga mama na ay malag na saka amyatang kada mama abu saka amyatang kada bubay na andin ni kaaway kasagyang kanan kiadnar ka wallah subhanahu wa ta'ala amama kasumyong kasi ko kagyang manuto na kabububay ay malag na mimbakla ka na miya sugat ka agyang kaya katiru Rasulullah paninta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na umampusa ka na miyatang kadabubay ka na miyawa ka sagyang kuto kiadnar ka wallah bubay kasi kasumyong sagyang kuto pamana isa kagya ka manuto na buntala kiya pangad wallah ka mamamai na miya sugat ka agyang kai paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pimurkaan mambu so mga bubay di mananayan sa mga mama. Okay. Na ikalak tanong agyang kaya paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agupong ka masusugat amur ka paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sa di ka tubat nagyang kanan akasusugat ka apaninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na din na sasidin nga di ka pagintaw sa giyang kaya dunia. Okay. Uway din ka din nga di kang guna na giyang kaya mga limu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabab ko kadadalam ka sa giyang kuto rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala na ayamaananan na giyang kuto din ka din katoon suturuan Allah subhanahu wa ta'ala. Abay ka sa kaamama na di ka di babakbakla, na gusto ka mang buwabubay, na di ka di tutumbu-tumboy, na di ka di ketoon. So ay malag na turuan ng Allah subhanahu wa ta'ala kakagiyang masusugat na kaamur ka, na tamang sa di ka tubat na ayag na di ka di manggulawla sa kiyang kaya kibubuto ka sa dunya, na lamang na sopak sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pananggilaan tanwanan, na sa kanwa mga bangsami, mga bakla, agus kanu ang mga bangsa miya mga tumboy na tubat kanu si Allah subhanahu wa ta'ala kalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala pamataan upama kaditan o kagagasosik sa Allah sang kaya dunia na labi editan o kagagasosik sa Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mo Pada pagalawin tanong siya sa mga hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kini pangangalakan niya sa giyang kaya lagi di iya kadustaan. Agiyang kaya mga bakla agugiyang kaya to na diba hambakla agugiyang kaya katuloy. Miya panutud lagi niya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu.
Apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amata nati Rasulullah inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaum Lut. Mata nati Rasulullah aya ipkelak-lakakan din. Bitte mana na ipkelak-lakakan si mga umatakan. Na ubayrang gelebeka so gelebek o qaum Lut. Ay malag na ubayrang gelebek agyan ko to gelebek o mga pagtao Lot ang mga bakla diran pengabayaan sulagi diran pengabayaan sububay kaya diran di pengabayaan na sulagi diran amama. Wah. Na piyayagan ng Rasulullah kaantanong kapanang gilai. Antanong kapanang gilai amata anak na ubay ni alang-alang adu sa agiyang kaya mga hambakla agiyang kaya katumboy. Kasun Rasulullah mitero na piyak kalak-lakatigyan ipkelakakan din mga umatakan ubayran gelebeka so lagi ugelebek o mga pagtawlot ay malag na mga bakla. Isap na mi alu sa hadith pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamiyakatita yang yakini Abdullah bin Abbas pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadin sa bakla pamakay niyan so lagi di na mama na munoon siya kiiniya bakla agugiyang kutuwa pinggalbakan niyan sa maksya ay malag na giyang kutuwa dua kataw minggalbak sa maksya dua kataw isa bakla agu isa mama na ayak ko kumangkiran na uka kaaktualisiran ang mula-ula sirang sa maksiyang na palaya sirang kebuno. Okay. Palaya sirang kebuno. Isa kaya pa kay lutaw mga ulama sa giyang kaya kambakla. Ugyang kaya katumboy. Siya kina Sufyan al-Thawri rahimahullah. Natigyan na upa makaad na sa katawang mama. Law anna rajulan abatha bi gulamin. Upa matigyan maad na sa katawang mama. Panalian yang subugwa mama wad na matok na mama adine di panalian subugwa mama sa ayamaan na lalag na di iniyan di panalian sa giyang kutuwa piyamalungan yan sa ayak abay iyanon na nasyabwa ay malag na baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa bakla mini itunganan sa lagi do qaum Lut ay malag na amay kasaka mama dadi bud marg na dinga di ikapanaliya isang kaya mga bugwa mama sa piyamalunganiran kaya kabaya kaw na syabwa baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa lagi dugal lebek qaum Lut peda na sa kababak lai agiyang kanan dinga di kang gita-gita si ko piyamalungan o mga bugwa mama ay malagna na agiya pamana pupakapiyon na ginawa ka. Alright. Tanto apya kasakitan wagamatan wagama Islam agi ang kaya mga tao. Si Abdullah bin Abbas na miya kaysa na iniisuon ang tunay kukuman o mga bakla. Ang tunay kukuman o mga bakla. Na aya pitiro yakin ni Abdullah bin Abbas na tigi na pelubaan na pinakamapuro adar pasagiang kutuain. Luba na pinakamapuro adar pasagiang kutuain. Na pagulog siran sa giyang kuto amapuro pamakamapuro apalaw di na mapuro a building na pagulog siran nun na maulog siran sa lupa na tundog siran na agyang man to na perubak siran na ato. Gina ni kasakit na giyang kaya bakla ugyang kaya tumboy. Ay malag na pada ini kukumon o mga sahaba na pagkatabi di sa diyang kutamnya kapuro-puro building di na miya kapuro-puro apalaw na pagulog nun na maulugon na maulog sa baba na pilibad rope man na pradya man rope na upang makadiri di mapunod na dusa na di na imaalo yung mga sahaba to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alagi na yakukuman. Why?
pada penami aloy na mga sahabat tu Rasulullah na isa ini inukitan iran akia ko kumairan sa giyang kaya mga bakla ago mga tumboy na petutong siran. Kapaki sirang penatutungan. Malang na ayakabasang mga ulama na sobra pun na isa giyang kutwa misi na abubaya gumama. Agyang kaya mga bakla ago mga tumboy. Sumisi na babaya gumama na ayak kibibidairan na upama kapalaya damakaukit sa kapamilya ibarat na sumama na mama bang manguda na subabay na bagwataw na upama kami kasi nasiran na ayak ko kumaniran na pilipudan siran nagyang kaiya mga bakla agu mga tumboy di pamana di mumutalia na mapia mga nguda apia mga raga na kena uga sirang pudi-pudi. Kaudi sirang bunuan, na tutungan sirang, prajiang sirang, pagudug sirang sa giyang kota paman na pinakamapuro adarpa, na maulog sirang sa lupa na tundong sirang rupma na rajya. Nagyan na natin mga ulama, ikita taralo kadidili kadua ya dusa. Papaman na kaya sobraan yan, so, tunay ni ba, na diisina, di inderwa ka abubaya gumama kagiya ina gupon kapatunay gupon matanto subakla na di kero masalagi di na mama sumambuso bubay atonggoy na di kero masalagi di na kagiya amanuto na bubay na palakiran kapakaya ikukumso bunong siran prajiam siran tutungan siran agu kagiya kamanoto na pagulog silang sang kutamya ka puro-puro adarpa. Na sakan waki mga uri pada Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsa ko, ubaid na tunganay niyo sang kaya mga tao, ang mga bakla. Ubaid na lulutiyo sang kaya mga tao, ang mga tumbi na tapa o sinyo siran. Sampay niyo kiran susiksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay niyo kiran pekarambit siran sa mga tao sa diyang kaya suwaswairan. Kamata na pamana na amay ka di tanaway isa sa para batanud pagilaya agi ang kaiya antunay ni ba na mga bakla ag mga tumboy na nagkasugatan makiararang ito Allah subhanahu wa ta'ala na prabirabit surarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan niyo pa naman ang pamana karsi kagi ang kaiya mga bakla ag ang kaya mga tumboy. Yakin Ibnu Kathir rahimahullah askan yan pamana isa amini tayo wa ulama sa tafsir. Natigyan na yang kanan ang mga bakla, yang kanan ang mga tumboy. Na mapia ipiguiran sulangwan no uran. Na ipiguiran penalang na igsagyang kaya dunia. Nagyang ko to akyang gulaw na iran na di sila ng kasuti. Oy. Subhanallah. Paman na sumisi na abubaya gumama na pigusiran na miya suti siran. Ugi na subakla aguso tumboy. Na mapi ayat na ipiguiran nagyang kaya orang sa dunia. Orang sa langit. Naguso lang wano sa diyang kaya kaludan sang kaya dunia. Na di siran dagkasuti sa giyang kota to na di ba? Na pinggulaw layran. Nagyan na ni kasakit agiyang kai ang tunay ni ba? Na lagi dia swaswai. Na ikalaktan sa Allah subhanahu wa ta'ala na sa parantan wakis mga bangsa tanong matatago kira na giyang kaya paniyaki. Why? Ipangangalak tanong kira sa siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Uriano kaya to kawitan sa giyang kanan ang mga katiro Rasulullah, mga katiro mga ulama, may pantag sa giyang kaya mga bakla, giyang kaya mga tumboy. Na malutano panisigidan, so tutulan, si eko, pagtawlot. Sira no pamay, pagampaganay ang makanggulaw na sa giyang kai, alagi da iye adusa. So Lot alayhi salatu wassalam, na pakiwatan sa kanyan Ibrahim, kawat o pagari Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na sa giyang ko to adar pa katataguan nun,
natantod na mga tao ang mga tilaka agyang kuto katatabuno na darpa. Kapamanalangan o kalanalungan na tinimu-timuiran. Mga rarataiyadat, mga teko, mga sungklid, dababupa asagad kira nga tulis niran. Na ini maniram sa katitila ka iran, agyang kuto aton iniba na sumanga mamakiran na ayap kebayaan niya na sulagi di na mama. Nasabab sa agyang kuta kinitaralwa, kadusta na diyan kaya mga tao na siyukiran wa Allah subhanahu wa ta'ala suluk apake wa ta'ala Ibrahim alaihi salatu wassalam na langwad na kiya ukit da'wa langwad na ukit pangangapin na ini pangangapin kiran Lot alaihi salatu wassalam mga bangsa ko ginikinyo kiniyag kaya mga kalalanuman niyo tubat ka no si Allah subhanahu wa ta'ala kang ano tugupian sa kaidunin na yaman na nasalungan na muri. Langwad na ini pangagubiang iran. Kapita magabina din yan sila di kagya kamano ito na pangusyatan. Nabud na ki sigid sa tangila agyang kuto, mga tawag yang kuto. Di kiran di ka kandewa yun na Nabiullah Lot alaihi salatu wassalam. Nakagya ko miteman meron na kipkenag sulot alaihi salatu wassalam na miya katap na sulot alaihi salatu wassalam. Miya katapnay sa tigina hikad ng una miteman yang kaya mga pagtawak na titunay ko mga tatagasyulo. Why? Langwan na pangangapin, langwan na kita da'wa na pimula-ula ko na din nakipit sige sa tangilairan. Hikad ng una sakad ni kaya kamanuto na kukum sa giyang kai. Pagtawak mo. Sabab sa giyang kuto kaya teman ko Lot alaihi salatu wassalam sa giyang kuto din yan ikandewe sa giyang kuto mga tao. Na piyakata na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat. Apakah sisalin niyan sa miya makataitay ng mga mama. Kagiya ko, makaumagyan ko tang mga malaikat si Kulot alaihi salatu wassalam na kagiya, di na siya katano ba siya mga malaikat. Na magang sumagaan na kagiya milay niya na mga tatay ng mama na minitapok yan siya nga tigin na saya tipu ko tanong ako. Yang kaya mga pagtaong na titunay kong mga tilaka. Nabupungan iran maylay. Lagi daya ka pa nga tatay diyo na naditanos ito mga. Natigad yan ko ta mga malaikat. Hey Lot alaihi salatu wassalam. So katutukawin ka na sa kami na mga malaikat kami wallah. Na ino kami piyaka silin sa mga tatay da mama. Ang tuga-tuga ayo bagyan kaya mga bakal ang mga pagtaong. Andin na anirang kataan mi susiksa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasudin so kiyan nagaw nagyang kutuwa pagtaulo taad na mga bisitaulo tamya makatetay da mga maman nagusira na ki kurapan na buiran na ki suldiso wala yun buiran atagan na tinana lota. Ado mo na bisita nga mga tatay da mga maman na inungar kami sila di pananakaw. Astaghfirullahaladzim. Pamanagina ni sakit tagi yang kaya bakla. Bupun makailay sa matso mama. Bupun makailay sa mata ida mama. Tiya budid mo po lawas ya. Nagyuto. Yang kuta pagtaulot. Na agya. Ato na iniba na. Katuko nila na nabisi taulot akuan. Mga tatay ida mga mama. Nabusiran na ki. Pamanong ko wala yung lot. Kato na iniba. Tira na. Bukan nakara kami mga bisitangan na. Astaghfirullahaladzim. So kaya dito niya na tigong mga malaikat tahay Lot. Laangwan na miyaratiyar kasagyan kaigad na tawagan nga siran na awa kanub siya nga daya. Awa kanub siya nga daya. Na uba kanub sengor. Pamana, hindi ka pakatalikudi na uba na sa kator kanub dumingin. Okay. Kagyang kaigad na klid nami. Nagupakawranan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa ato. Asijin. Sa dumingin na kasugat. Inong tatira na si karumang ka, na dir ka po kaunot kadakan ng paratiya. Nagyutim yung gulawla at tinimu ulo. Alayhi salatu wassalam, so miya kay tito, miya ratiya yung apagtaw. Natigin na iman to na miya kaw masurarang ito wala, aklid niya nagyang kaya yung, sabab sa diyang kaya, kinitaralog na katitila ka diyang kaya pagtaw. Na pagawatan sa yung day, akapita na ubaan dumingin rakan. Why?
na yuti miyaswayan asip to kakapitayan na ina gumiya na tadi solo tagugyan ko to mga to miyarateyaw na damati na miya umas mga giyang ta mga malaikat na kili dira nagyang ko to darpa paja'ala 'aliha safilaha amalagna biyaliktad wallah subhanahu wa ta'ala kili duwalla agyan ko to ingel narak taro sa piyakauranan yan sa agya kamanuto na mga ato na miya pulang-pulang agyan ko to mga tawlo alayhi salatu wassalam. Nailan yung manarin mga orip no Allah. Inuro ka tanoy penutulo Quran agyan kaya lagi day. Ang mga ayat kakanabang mustahil ang gulawlar kita no. Amay ka dita doon sa parang agyan kaya mga bakla. Dita doon sa parang agyan kaya mga tumuy. Nasiksa ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Na makaprakrakistan. Na mamagugupatan waki. Tapaw sang tanwag yang kai. Mga dato at imbubakbakla, mga pamilya tanong. Mga bangsa tanong, mga maranaw. Igira kaya, miya kailay ka sa bakla. Na apya gibukya tiruang una watakulay. Pakiwataan. Ako naki, diyan kaya masusuakan na di imapya. Isampay tanong. So da'wa, kaantano di kirarangit ti Allah subhanahu wa ta'ala. Umabud na luluta ka kagya ka manuto na tumboy. Na saparin ka. Na uwaki uding ka kesaparin na ayam minus na kabud na ka. Kabud na ka. Di nga pakada po sa walay ka. Di nga di pitirain. Di nga di kuya sa mo na pa. Kabasta so tawa baradusa. Adi ka na yung puratiyaan na di ka pandi kuya sa mo na pa. Tanto na ipakaida kagya ka manuto na nakipsipan kang pumarata. Na isaaw kita kasapat sa marata, na amay ka, di ka di pumamakin na ginulunod ka, di ka di pumamakin na ginagyan ko to ang mga tao, ang makasusugok sa gyan ko to adusa, natapalis ang asiran. Tawla ka nakasiran, kakalo-kalo na makapamimikiran siran, na mapamikiriran na ay tubat akwaki ka, miya na nga nalulutak na kay nitula ka kuiran. Nakagisa kita nung nasabi daw masusuwatan mo yan. Kaya pagpakilay tanong kung mga lulutan ng mga bakla na mapipiyap na ginawa tanong kiran. Kababayan tanong po, sa pagkinatabi ito na kababayan nila sa mga bakla. Igira na di pa mga ruman sa rangaw na yan di pa kapamadakan ng mga bakla. Aya pukuhan sa iligan, kagayan ng mga bakla. Ano man di tanong kasugatan mo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Apya sukit kagud tanong bakla na datan ruraw tanong abatan kaya kamanuto na kababay sa mga bakla. Ad naluluta ka, anamay lang atumoy, na mapiyak ka taguyan sa gyan ko tapusok, sa gyan ko to akaguin. Rarangit sa gyan ko to katutumboy ni nada. Kaya ka man ito na gudapan mapipiyagin na. Ano man na yung pamaydir ka tanong katiubaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nakataya, yang kaya pandemik, na piulang yan ang yang kaya tao sa dunia, milyon-milyon na miyatay sang kaya dunia. Na pamana ditanok ng kagedang, ditanok ng pamana, baka kuwa sa tumang, si kurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Madakala miya kalapas kuman. Madakala kaya din sa galabok. Tanto tanwa kaya sakitan sa giyang kaya sagadagyang kaya pandemik. Naigda yung kaya katay pa nagkasoy. Apa man di ba tutulaad na apa man ikadua agkasoy ya pandemik ka sobra pang sakasakit sa giyang kaya sumiyagin. Na di tanong tubat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na upama kaya miya tay sa giyang kaya miyo na pandemik na pira ka milyon. Nakapakaya puluan ka milyon, gatusan ka milyon na putay sa giyang kaya pama. Napakaumap man na pandemik kami kadita ng tubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Mamagugupatan wa kimangoripan wallah. Tubat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Mamagugupatan si ko kandawa. Kenaki ba po dindawa ng mga ulama? Kenaki ba po dindawa nagyang kaya kigagandabak sa gyang kaya mga Islamic center? Lang tanong na kikapapatutan si ko dawa. Dawa tanong, isampay tanong sa Islam. Isampay tanong kung mga bangsa tanong. Isapar tanong sumarata. Uriananan, pangaluin tanong o antong na padaw pamana na mga bunta lagi ang kaiyakapan na yan. Madakla pamana ayaw mo pipikir niyan na ayaw mo bakla. Nagyang ko towa titud na bakla. Na di niyang katawan na saka nagupong ka pandi pananayan sa galibok kabubay. Kaso galibok kabubay na sakay ni galibokon.
Na di ka panimba ka bakla. Uway. Pananggila ang tanwanan. Lagi din maguna madakla mga bubay. Uway, kana pa katunggoy. Ugi na ay paparangayan kana paparangayan na tunggoy. Uway, mga kanditar ka na kanditar mama. Na mapadagasagyang kanan ini pamanin tao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pimurkaan wallah. Pimurkaan sububaya pesayan sa mama. Na pimurkaan sumama apesayan sa bubay. Na panangila ka. Uway. Ay malagnas ka mama. Na pananggilay nga baka di baka pananayan sa bubay. Mga mama di magaritis. Piray matipkilit tanong mga bangsa tanong mga maranaw. Akipagaritis ang mga mama. La ilaha illallah. O na bakit nakagya ka man ito na masusunuralok siya. Miyalingan si wata ka magaritis na ito na punayaw na ka. Uway. Mauluwa lang ito. Miyalay kasi wata ka mama ang bubrislit. Kasusuan niya sa bubay. Bubrislit sa bulawan. Sisising sa bulawan. Papalutan na yan na bukian. Mag-irpin. Ato na ipuna yung tanong. Mauluga lang ito. Miyalay kasi wata ka bubay. Ay, kakamisita niya. Nakakamisita mama. Mabasa mo nga na diyan kaya lima niya na ikakaroka na yan sa dunia. Diyan kaya po sa diyan na ilalapoti yan sa kasilaan niya na ilalapoti yan sa dunia. Ay akapuntalon niya na bendang iba sa pantalon ka tumatandog na yung tirog na lawas yan. Natunay punayaw na ka. Misugat ka agiyang kutamor ka wallah. Oy. Naginan. Ginan ni mga buntal akatutumbu-tumbuin. Ginan ni mga buntal akang bubak-bakla. Oy, gupo na ka ditalapan ni suwata ka abubay. Aayakan ditare nakanditara mama. Na makatukaw ka na ayap kubayan yan na lagi di na bubay. Oy. Kaagya ayad na miya tago sa pamikiran yan. Alam mo na sulutan yan na ditar na mama. Oy. At sa katanong na ay daw, di pa mama sa sumanga watatanong sa mga pantaludera na di ibar ka da sa giyang kaya pamana. La ilaha illallah. Miyeleng ka mambusuwata ka mama. Di kikini-kini. Mag-aritis. Eh na. Ato na ipundayo na ka. May kakagya ka manuto na may lain ka ayato tumbuyan na lagi din na mama. Na yan yung ipmutalya. Nasaba pa din na nanko kiyan dire nung tanong. So mga lokos na dire-dairan siya pa sa mga watairan. Mga bangsa ko, ayak pa ka rin tanong siya. Na ang tuno ni ukit, akapo kalidas yung mga bangsa tanong. Eh, saka kaya pagariakan, wata akan na bakla. Saka bubayakan, wata akan, atumboy. Kanaw ba daw kita kapakaligtas kasan? Kanaw ba daw kita kaya kamano ito nakapakapitubat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan sa din sa tao ikaya iyan o di makapamamangan ni. Pamanasan sa tao ikaya iyan o di makapamamangan ni. Kaigira kiyap niya kawida kanina ay niya bupulan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Natubangan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa emalag na kaluagan sa kawiyat. Why? Na sad na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao man tasabbara sa tao pamana sabar. Sabar niya lagiyang kuto pama natiubaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na pamana sabar na kagiyang ka na nakababakla ka. Sabar na kagiyang ka na nakatutumbuin ka. Sa emalag na ikalakas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na priskiyang ka Allah subhanahu wa ta'ala, tibangan ka Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagkasabar ka. Why? Pagkasabar ka. Wa ma'u'ti ahadun ata'an khaira wa awsa' min as-sabr. Din natin Rasulullah inibigay pinakamapya apabamagay ang sikutawarwar ko kasibar. Saka abakla, saka atumboy, nasibar kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ka nakaswalla, kakana ubas sa kabu, di sibar. Di ka pipigiray, nakagya tumboy ako na di ako na kasabar. O di nakagya bakla ako na di ako na kasabar. Di, kasukya pa kasabar o mama, tituwa mama. Sukya pa kasabar o tituwa mama sa banyan mabinasa sububay. Na lagi din no to akapasibar ka at bakla
sa ubang kakagya ka manuto na pamakaya so lagi dega mama. So kaya pa kasabar umalay kalak walla abubay sa uban yan kagya ka manuto na kapatuli sumama na lagi dekad nanan atumbuy umang usibar ka sa ubang nga patuli so lagi dega abubay na pagkakuha ka sa balas. Dahil na bidaya nanan. So di ka sibar mga mama sa ubasiran makasina kung mga bubay na lagid na nanukap sibaro tumboy sa uban niya kagya ka manuto na kasina iso lagi dia na mama. So kapag kasabaro mga bae ang mga alay palataya sa ubasiran kagya ka manuto na may suwa-suwa ko mama na lagid na nan ato na diba nakapakasabar ka at tumboy sa uba kami suwa-suwa ko kagya ka manuto na lagi ka abubay. Na did na banan bidaan ayaw po amataan na ayaw kailangan tanong na ikalak tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Isa amuri-puri pagaluin tarusi. Na did na bulong agiyang kai. Alagi da iya panyakit arwar ko ini bulong nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana suparate si Allah, kalak si Allah subhanahu wa ta'ala. Agugiyang kutoa di ka pamimikiran na sa giyang kutoa marata undesyan. Why marata undesyan? Laniman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adna sakataw ang manguda. Asum yung Rasulullah tinaya Rasulullah. Idini ako masa pamana di ako di makasina. Why? Astaghfirullahaladzim. Yang utama mama na sumi yung Rasulullah tinaya Rasulullah na kuwa kur ka sa idin sa pamana upa ko di makasina. Mamana mapakaira ang sukasina. Na yang utama man na pamana sabab ko adna sakitian malay kabaya na ato na ipitiro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiyan na katake sa bulunganan. At tiyan sa giyang kutawa mama. Tiyan na atuhibbuhu li ummik. Upaman na kagyo pa man nakabaya ka idina na ka sa kapsina nga. Wakapiya ginawa nga sina ka na sina na tao. Pamana ikabaya ka sina ka na anasinaw. At tigag yung tamama na di. Iya ko pa yun. Papamaka na sina kina na bunong na ka. Natigyan na Wakarila ka asyo wata ka abubay na anasinaw. Namin ikurutok man ang tamama tinadi. Iya ko pa karila. Ubas wata na bubay na ubay na sinaw. Papamana bunong na ka. At tina ikasuata ka amang gulawla. Kaya kagya ka manuto na babuka. O mga babuka. Na tinadi. Natigo Rasulullah. Masakit ka. Na masakit mo sa lakor. Saka abang sako abakla. Saka abang sako atumboy. Lagin ani pipikiran ka. O pamaka adnawata ka. Na din ka kububaya ano bang ka managayan niya di mutalya na bakla. Pamaka adnawata ka mama. Na din ka mabukububaya ano ba naman nagka awata ka bubaya niya di mutalya na lagi din na bubaya tumboy. Na lagi din na no sa lakor ka. Umasakit rakanan na masakit mo sa lakor ka. Na aya yung sa lakaw na siksa Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia na aya mala na si salong na mo. Misabab san mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na inisampay tanwag yang kai lagi dai kalo-kalo na katapausan tanwaki sa mga bangsa tanong. Why? Api aki di nga lulot. Basta kaya lagi deka akwan. Ito na iniba na meranaw. Adi babak-bakla. Di tutumbu-tumbu na sa paring ka. Udi na pisayan sa mama. Ama bubay. Udi na bubay pisayan sa mama. Udi na mama pisayan sa bubay na sa paring ka. Why? Sa kagagagang kaon. Why? Apias mga Kristiyan. Ako makadansi ko mga darpatan mo. Why? Yang mga darpatan mo saranaw. Uba kiyad na mga parlorsan. Uba na mga parlorsan. Aayakir ko na mga bakla. Tita pa usaan tanwaki. Ako lang tanong sukirk sa nga na parlor. Ako kakisa pa mana mga pangangalot ka pura mga mama. Para ko mga mama. Nga di pa ka pangalot ko pura mga mama. Huwag ka mamusap mga pamana mga beautician na mga bubay. Para ko mga bubay. Pamana di kiran di makapangalot. Di kiran di kagyaman ito na makatitanusan. Di nga si ipugwita sa kaya mga darpatan. Wag yung kaya mga bakla. Huwag yan kaya mga tumboy ka.
Sumur kau Allah subhanahu wa ta'ala nabi merambi-rambi. Nah, saad sa ayak kau ya ganyan. Nah, giyang kana na mga bakla. Giyang kana na mga tunggoy. Na lang na kesukat yan sana haram. Haram mati anan. Dahil nang bida na nagusububoy. Nah, giyang kanan akatatagur ka giyang kanan ang mga bakla. Katatago mga bakla, mga tunggoy sa giyang kanan ang mga darpatan. Na giyang na ni petumpan rakatan wararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, pamagugupan tanwaya, laborong sa mga datutan. Dia buat kaya pamana na maiinang kayo na susabagi mga karibatan na ditanukin na kaagyan kayo lagi daya pamana pagkabangkit ko ingad. Ilan yung managing utam yung gulaw-law pagtaulog. Miya bangkit sila nga sakop sa diyan kayo mga bakla. Nanana sa katanong, saranaw nato na ipuna yung tanong. Pamana siya gud kanwa bangkit. Sa diyan kayo miya su amarawi. Nato na ipuna yung tanong, bangkit tanong kumang peruman. Nanapanin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala adna miya kwatano si endo na tubatan si ko Allah subhanahu wa ta'ala mamagakulatano palayatan waki mugup si ku da'wa da'watan waki api ada katatapian ng agrupo na kaya muslim ka na wajib berkad na supkailain ka amaksya na kaya ka manag na kisapar ka na ayak kisuku ka nagyang kuto agal baka mapya aginan ikapakalides tanong kurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala balasan kan Allah sa mapya sa gyan kaya pamamakin tanong sa paninta batanon mapipya na ilides tanong Allah kulang manurarang itiyan sa tanong buto bisa diyan ka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.